May gabi sa tibok nga kalibutan, sanglit kini ako ato broadcast malabay man sa gamhanang teknolohiya sa internet sa mausab sa Facebook. Live kita karon sa Facebook, Facebook/Pangutana Pastor, o ginyo makita ang ato nga episode karon nga ongoing nga episode. O ako nga pangumusta sa tanan nga mga sumusunod nini atong programa Pangutana Pastor, o dako nako nga pagtahod sa atong mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist, ilalom sa pagdumala sa atong mga pinangga nga mga administrators, dili lang administrators sa South Philippine, apan administrators usab sa North Central Mindanao Conference o sa tanan nga Mindanao Mission o conferences sa tibuok nga Pilipinas. So ako usab nga panibaya sa tanan mga OFW dinhi sa nakilain-laing lugar sa Middle East, dinhi sa US, dinhi sa Europe, dinhi usab sa Asia o uban mga dapit nga maabot nining ato nga broadcast. Okay, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo, mag-aampo kita. Dagan salamat ho Dios sa imong pakiguban kanamo, dagan salamat sa imong gugmag panalangin nga among naangkon sa matag adlaw, nalipay kami nga ikaw naguban kanamo. Kami nagahangyo nga ikaw magapadahili sa imong balaang espiritu, magagiya kanamo, magahatag og dugang kahibalo samtang kami magatuon. Salamat sa imong bugtong anak nga imong gipadala nga diin aduna kami paglaom, kaluwasan gikan kaniya. Amo ni gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay? So, bueno, magsugod na kita sa pagpanubag sa atong mga pangutana. Kung namoy pangutana igsoon, makita ninyo ang number diha sa screen. So, manubag na kita sa mga pangutana gikan sa 0921-972-7882. Pastor, si Mr. Lito Lumani of Pines, Oroquita City. May pahamutang diya sa Oroquita. O may hapon usab sa ni brother and sister or doktora Lumasag dinhi dapit sa dinhi sa Oroqueta City. Okay? Aslang ko ngano man daghan man ang klase sa Bible, bisan binisaya ang pagkasulat pila ka klase man di ay ang Bible ug uban sayon sabton ang pagkahubad sa kahulugan. Kung yung pangutan ang daghan kuno klase nga Bible, kay daghan man sad klase nga pinulungan. Kay kung usara atong pinulungan, usara sa klase atong Bible. Pero tungod kay daghan tag mga pinulungan igsuon, dili pwede nga dili na siya i-transit sa kanilang pinulungan. Especially nga ang Hebrew o Griego, dili na sila karon universal language. Ato nakita ang Griego igsuon, nahimo siyang universal language sa time pag ni Alexander the Great, hantod na niabot sa mga kapila ka mga katuigan hantod na rule sa gitawag natong Roma. When in fact ang influensya sa Griego na paghihapon sa atong mga dagko nga libro, psychology, o mao na siya gikan sa mga duha ka pulong nga Greek word, kanang gitawag natong Philadelphia, Philia, that is love, Adelphia, Adelphos means brother, so that is brotherly love. Pero kanang nga Greek language nagkawala na as a universal language. Ang nahimo karon ang English igsoon. So kinahanglan ang Hebrew o ang Griego o ang Aramaic i-translate sa atong kugalingong binulungan. Nahibalo kita igsoon nga 2,000 years before Christ, na mugna na, natigom na ang gitawag nato og Old Testament, no? Og ban ana progressive na ay gitawag nato sa mga Hebrew igsoon og Tanak. Tanak usa na siya ka abbreviation, ang letter T nagpasabot og Torah. Mao ng Book of Moses, the Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. O ang usa gitawag nato og Nibim, o kanang gitawag og mga propeta, no? Mao na nga daghan tag mga nabasa di Jeremiah, Daniel, Isaiah, mga propeta na sila igsoon. Og nasa gitawag nato Ketubim, gitawag nato writings kanang Book of Psalms, Song Solomon, o guban pa nga makita nato ni balaan nga kasulatan. So gisulgi butangan nila og pulo nga tanak. Niya kana igsuon 2,000 years before sa gitawag natong before Christ, no? Unya human ang earliest nga mga translation igsuon misulod usab ang gitawag natong Samaritan. Kung nadumduman ninyo sa based on history, 722 BC, so diyang giilog ang Israelites sa mga Assyrians. Unya ang uban igsuon na ulipon dito sa laing nasod. So katong mga tawo nga Assyrians igsuon nag-intermarriage sa mga Hudiyo dito sa Samaria.
og adunay bag-o nga gitawag natong sagulan nga rasa ng Samaritanhon og ang Assyrians na ang kana nga punto igsuon gikaligut-gutan sa ubang Hudiyo kinahugawan na kuno ilang rasa so nabulag sila. So ang mga Hudiyo gyud didto nagsimba sa gitawag natong templo ni David unya kining gitawag natong Samaritanhon naghimo sila og ilang kugalingon templo o silimbahan didto sa gitawag og Mount Gerizim. So adunay translation igsuon nga ila ka galingon nga gihimo mo nang gitawag natong Samaritan Bible mo nang gitawag nato og mga more or less 400 BC. Unya after niya anang sa mga gitawag nato og Samaritan Bible igsuon nisunod dayon ang gitawag nato igsuon og kining Septuagint. Ang Septuagint igsuon tungod kay ang mga Hudiyo na disperse man tuwa sa kanilang laing lugar na ginahuna og suon sa usa ka hari nga maghimo og mga scholars, magtigom og scholars og i-translate kining Hebrew nga pinulungan ngadto sa Griego. So mao nang gitawag nato og Septuagint. Okay? 70. Now, human niya na igsoon, ato makitaan nga misunod na din ang Koine Greek munang sa New Testament igsoon. Unya, misunod na sa dayan igsoon ang gitawag Aramaic, munang Latin Vulgate. Unya, nisunod na sa dayon ang Syriac. Unya, nisunod na sa dayon ang gitawag nato og Gothic o uban nga mga translation sa mga Bible. Hanto na dayon padulong didto sa mga codices. Kaya gitawag nato igsoon og Codex Vaticanus unya nagitawag nato og Codex Sinaiticus og nagitawag nato og Codex gitawag nato og Alexandrinus. Ang Codex Vaticanus igsuon na-discover na siya mga more or less 325 AD na. Okay? Unya ang gitawag nato Codex Vaticanus na discovery dinhinas mga 350 more or less 350 AD og ang gitawag nato og Alexandrinus mga 400 AD na. Now, napay mga translation sa New Testament gihimo usab ni John Wycliffe. Mabitaw to si John Wycliffe gipatay sa dako nga simbahan dinha sa nato ngan kay sakit ra kayo alang sa mga kauban nato dinhi sa Pilipinas kay majority ra ba sila ni Pilipinas. So pag matay ni Wycliffe igsoon pila ka years nga nilabay ila pa yung gi-count nya paghuman ila pa yung gisunog og gilapay sa dagat makaingot nga kung naapat tingali ang human rights didto ambot lang kag musinggit sa kang human rights kay usahay bias naman ning kalibutan na. So imo makita igsoon mo na ang senaryo hanton na dugay nigawas na day ang King James version sa 1611 but before 1611 si Erasmus igsoon na siya Greek nga gi-plaster igsoon sa gitawag nato alang sa King James version unya ang mga translation igsoon nahimo na siya sa tulo ka mga pamaagi 3 theories in translation. Ang number 1 gitawag nato formal, ang number 2 gitawag nato functional, ang number 3 gitawag usab nato igsoon nga say for example kaning gitawag og formal. Ang formal is igsoon is literal no word for word. Ang example ana nga translation igsoon ang gitawag nato King James version ug ang New King James version. Ug kanang gitawag nato og functional igsoon kinitawag na siya og dynamic or gitawag thought for thought no dili word for word ang pag-translate kabantay mo usahay nay magwali gina-translate na mga translator nga ang iyang pag-translate is word for word nasa mga translator thought for thought gikuha na daan sa translator ang outline sa magwali niya iyang gisabot, niya pagsultis magwawali, iyan na lang gi-translate igsoon thought for thought. Pero naiwan igsoon nga gusto sad sila og word for word. Unya ang ikatulo kining gitawag nato og functional igsoon. Usa sa gitawag nato nga punto makita nato ang gitawag New Jerusalem Bible. Thought for thought na siya. Okay? New American Bible. Thought for thought kaya po na siya. Nya kining gitawag nato og NIV, in between siya sa thought for thought og gitawag nato og word for word. No mo na siya ang gitawag nato og NIV. So nisunod ang Revised Standard Version mga 1940s ang Revised Standard Version, ang New International Version igsuon mga 1959. Unya
na before ana napay mupat mo, before ana napay mupat. Nya hantod nagkaubos. Kini ato sa Cebuan igsoon adunay tulo ka mga gitawag natong translation gikan usab sa langyaw nga pinulungan. Ang number one kini gitawag nato og sa Catholic version nga ang ilang gigamit is thought for thought mo na nga matingala ka nga ngalang lihi man ni pagasulat sa Catholic Bible tungod kay ilang gigamit is thought for thought. Unya kini adba nato dinhi makita dinhi nga ato bugna ato pinadiyag na ipagkagitawag nato og formal or gitawag nato og word for word literal nga kuan mo na nga for me ganahan sa ko mogamit og King James version tungod kay word for word na siya especially kung mag-study about sa prophecy pero alang kaninyo nga gitawag nato og wala nag-eskwela ni ini nga mga panahon na kinahanglan mo aid. Ang aid nga inyong kikinahanglan dagan mo sa Google ibutang ninyo dito archaic language for King James version kay na may gitawag nato og Old English. Ang Anglo-Saxon igsuon Old English na siya. Nga diin wala na sa ato nga dictionary karon. So inigbasa nimo sa King James version, matingala ka say for example meat, no? Ang meat sa ato ay igsuon karne, pero sa Biblia food. No, so daghan siya og mga estilo igsuon. Say for example wine. Ang wine sa ato anang gilaing panahon igsuon, makahubog gina siya, pero naay wine sa Bible nga dili makahubog. So therefore ang word nga wine naay fermented wine ug naay unfermented wine. So kinahanglan makasabutan niini nga mga puntuha. Now, unsa may stand sa Seventh-day Adventist niya na? Ang stand sa Seventh-day Adventist section, wala may Bible nga gilabanan. Wala may Bible nga gipili. Although, iya sa mga gugwali, depende na sa kung unsa iyang ganahan nga Bible. Anyway, kung adunay problema, ang Seventh-day Adventist, mudagan man sa Greek or sa Hebrew, no? Kay naman tayo gitawag natong hermeneutics, usa ka siyensya sa pagtuon sa saktong pamaagi sa pag-interpretar sa balaan nga kasulatan. So mo na igsuon ang sa Seventh-day Adventist. Now, tanan nga version among ginadawat igsuon. Pero kung ano na problema, budagan mi sa Greek, budagan mi sa gitawag natong Hebrew, aron matud-an ang kinatibuk-an nga mensahe niini. Mamagani usahay nganong nailalis about sa pato kay itik kay ako ni babasa sa gitawag Catholic Bible. So gilala na sila yung mga gitawag natong thought plus na influensya sa ilang mga gitawag natong doktrina. Kini usa igsuon na gitawag natong paraphrase. Ang paraphrase igsuon mo nang gitawag nato og for example Living Bible. So kibali ilang gi-paraphrase igsuon for example na ay mga punto dito nga word nga police gid nga literal sa ato nga kapanahunan karon og ilang gina contextualize mura ba og kanang gitawag nato igsoon ilang ginabutang sa ilang kagalingon nga mga pinulungan mo nang gitawag nato og paraphrase. So ingani igsoon na depende lang sa imong pagpili mo na nga hinungdan nganong daghan ang mga Bible, no? Karon pero nagkausar man gihapon ta sa gitawag pagtuon mo man nga naay strong exhaustive concordance dagan sa Griego aron masabtan nato ang tiyunay nga buot ipasabot niya na tagaan ta example kining gitawag natong kasal sa Kana. Sa kasal sa Kana igsoon nga gisgutan dito sa Book of John, ato makita nga si Jesus Christ naghimog milagro tubig gihimo niyang wine. Pero kadang word nga wine igsoon sa Greek word is oinos. That is general wine. Dili nato i-consider ito nga makahubog. Kaya nga naman kung imo basahon nga kinatibukan nga gihimong milagro ni Jesus Christ, wala tay nabasa dito nga naay nakatulog sa dalan, na nahugbong sa dakadal o grabe ang talim nga paglakaw nga sigsag tungod sa kahubog. Wala. Tungod kay ang equivalent magud ana igsoon kung dili siya fermented wine, it is a juice, no? For example kining mga grapes pungkaon nimo ibutang nimo sa baso, nahulog na siya nga wine sa konseptos mga Hebrew. Pero sa ato juice, kay ang word magud nato nga wine makahubog na. Sa ila igsoon duha ka klase ang wine na ay makahubog ug na ay dili makahubog. So nga na kasimple igsoon, mauna nganong daghan nga mga translation sa balaan nga kasulatan. Bueno, kung adumo na mo nalibgan tawag mo, no? Dirita si kaduha nga pangutana gikan sa 0965-182-8693. Richard Desertoni from Takub is the A Church. Naalang ko pangutana about sa Isaiah 47:13 about astrology forbidden by God sa mga nag-study sa movement sa stars o planets. Wala ba nasayop ang Holy Spirit sa paghatag og hiyas kay ang Holy Spirit may gihatag sa lain-lain nga mga hiyas. So atong basahon ning mong Isaiah chapter 47 verse 13, no? Aron ato matin-awan og explain niya ang mga puntuha.
Okay, Isaiah chapter 47 verse 13. Okay? Akong basahon igsoon. Nagingudi, ikaw gikapuyan sa gidaghanon sa imong mga tambag. Pasagdi karon ang mga astrologo ang mga maghalangad sa mga bituon, ang mga manalagna o bulan-bulan manindog ug nagluwas kanimo gikan sa mga butang nga budangat sa ibabaw nimo. Okay? So mga astrologers kumuni kaniadto igsuon. Kung imo ganin tan-awon igsuon sa panahon ni Daniel, no? Na ay mga astrologers gyapon kabandom mo sa Daniel chapter 2 nga kita ang hari og dako kayo nga larawan niya, nalimot siya sa iyang nakita nga damgo, o niya gusto niya nga ang mga wise man apil astrologers iyang gitipok matupad niya isulti kanako ang akong damgo ug ang interpretation nini. So niingon ng mga tao nga astrologers nga walay tao nga makahatag ni ana nga interpretation gawas atong Dios nga wala gikan sa unod, no? So ingon ang hari nga kung di mo kahatag kung sa tuy akong damgon nga limtan ug ang hubad nini ay usara kasugo pamatyon mo tanan. Mao to si Daniel nakadungog ni ana nga mga puntuha. So kung imong tanaw ni igsoon ang Daniel kapitulo 2 bersikulo 1 ug 2 og sa ikaduha ka tuig sa paghari ni Nabucodonosor, nagdamgo sa mga damgo og ang iyang espiritu na samok og ang iyang pagkatulog mipahawa kaniya. 2 og ang hari nagsugo sa mga pagtawag sa tanan nga mga mago og mga maglalamat og mga salamangkiro og sa mga kaldihanhon aron isaysay nila ang sa hari ang iyang damgo. Busa sila na nagpanulod o nangatubang sa hari. So imo nakita igsuon nga kini nga mga puntuha kumo na kaniadto. When in fact naagihapon na karong panahon na mga himalad, mga tagna-tagna, nawala imong baka ipatagna ug uban pa mga spiritism, spirit of the glass. Ako personally nakasaksi ko ni ana sa dili pa ko 70 Adventist igsoon, ang akong roommate kaniadto sa nag-eskwela pa ko sa engineering dito sa Cebu Institute of Technology, wala pa na siya may university that time. So nag-spirit of the glass ang ako nga mga roommate ug nakita gyud ako nga ang baso milihok gyud, no? Nagyud gahom nga gikan sa gawas, no? Of course dili iyan as Ginoo nga mga pamaagi na kung imong tan-aw igsoon ang giingon dinhi sa balasahon sa gitawag nato og Deuteronomio nga mohatag kanato og saysay nini nga kahaponon mahitungod niini nga puntuha sa 18. Okay? 18:10 dili hikaplagan uban kanimo ang bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki kung anak nga babae sa kalayo, usa nga nagagamit og pagtagna, usa nga nagpanghimalad kung anting-antingan o diwatahan. Kung magwiwili, kung magpangutana, makitambag sa mga kailang espiritu, kung mag-iila nga malalangon, kung magpangutana sa mga minatay, no, spirit of the grass, kay dulumtanan alang kang Jehova ang bisan kinsa nga magabuhat ni ini nga butanga ug tungod ni ining mga dulumtanan gisalikway sila ni Jehova. O imo makita igsoon na sa balaan kasulatan, no? Imo makita nga tin-aw kay nga gidumtan ni Jehova kini mga butanga nga mga gitawag nato og spiritism. So mo na nga kung moingon ka nga gasa ba na sa Ginoo, dili sa na moingon nga matawag nato gasa sa Ginoo igsoon kay kung moingon matag gasa sa Ginoo aton tan-aw dinhi sa gitawag nato og Corinthians chapter 12 no katapusan nga bersikulo ay hata hatag sa ato nga break nining puntuha nagingon dinhi sa bersikulo 4 adunay kay unang Korinto 12:4 adunay na kalain-lain nga mga hiyas apan adunay maurang usa ka espiritu og adunay na kalain-laing pag-alagad apan maurang Ginoo. Okay? Unya pag-abot nganhi sa 8 ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam, pulong sa kahibalo, ang pagtuo ug uban pa. Bueno, mobalik kita karon tuod kay naabtan kita sa break. Break muna. Bueno, mi balik kita pinangga, no?
Dili ta si katulong pangutana. Good evening sa man, okay, gikan sa 0935-756-1122. Good evenings sa man, unsa man mo explanation sa 1 Corinthians chapter 1 verse 25. So atong tanawon ang unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25. Kini magud nga teksto igsuon gina-translate ni sa uban or ginahubad ni sa uban or gina-interpret nila ni sa uban nga pwede na makaon ang unod sa baboy. So atong tanawon na 10:25 nagyon. Kumaon kamo bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi mahitungod niini alang sa kaisipan. So, kanang yung kumaon kamo sa bisan unsa nga ginabaligya. Dini sila mugunit igsoon nga gitawag na tog ipakaon lagi ang bisag unsa nga ginabaligya des merkado. Okay? Unya ang pangutana ninyo mo ni naamog sumpay nagingod diri nga sa mga kanunon. So, kumingon kay kanunon igsoon meaning ginatugot. Sorry to say nga ang baboy wala tay mabasa sa versikulos Biblia nga ang baboy gitawag og kanunon. Usahay manggod naay mga butang nga atong gusto o atong ginakaon bisag bawal sa balaang kasulatan mangita ta og justification mga bersikulos balaang kasulatan mo nang nakaunaw na sila aning unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 nga diin mauni ang ilang basihanan nga makaon ang unod sa baboy. Pero wala matay mabasa dinhi nga makaon ang unod sa baboy. Gani ang 12 ka apostoles gikan sa kamatayon ni Jesus Christ saka dito sa langit. Ni abot pa man sila mga ang more or less 30 years no. Ang uban wa kaabot og 30 years, ang uban nakaabot og 30 years no. Pero wala kay mabasa diri nga ang mga apostoles na ngaon sa unod sa baboy. Og bino ato sang bugtuon kay natay caller. Atong dawaton ang atong caller. Go ahead caller. Hapon, Pastor. May hapon sab. Ako pangutan na po ito. Kanang sa 1 Samuel 16:14. Okay. Okay, unang Samuel 16:14 mahitungod okay. Unsa may imong pangutana ning 16:14? Akong basahon ang 14 igsona. Karon ang espiritu ni Jehova mibulag gikan kang Saul. Og ang dautan nga espiritu gikan kang Jehova nagsamok kaniya. So unsa may imong pangutana ani igsoon? Ang ako pangutan, Pastor. Nadi ay dautan ni espiritu gikan sa Ginoo. Naa, sumala sa atong nabasa. Pero dili na mao ang naa sa imong una-una. Ang imong una-una nga usahay magud ka ng pagtuon sa balaang kasulatan, maging gitag espiritu na impluwensya na ta sa una-una nga na espiritu sa yawa, na espiritu sa tao nga nigawas gikan siya nga namatay ug uban pa. Kining word nga spirit igsuon nga gisulat dinhi sa unang Samuel kapitulo 16 sa bersikulo 14. Gikan kini sa Hebrew word nga ruach. Okay? Kung imong tan-awon sa Strong, no? Usa ka dictionary sa Hebrew, okay? Kung imong tan-awon ng Strong, ang iyang kahulugan ana igsuon is wind, breath, emotion. So ang word di ay nga ruach nagpasabot og dili lamang gininhawa or life, naghisgot sa og emosyon. So sa ato pa ang word nga emotion igsoon pagbati. Pero gitranslate og spirit akong basahon kung atong ilisan og pagbati ha. Okay. Karon ang espiritu ni Jehova mibulag gikan kang Saul. Og ang dautan nga pagbati gikan kang Jehova nagsamok kaniya. So meaning emotion. Kaya ang word nga spiritu igsoon gikan sa Hebrew word nga ruach, daghan siya kahulugan, usas kahulugan hangin, kinabuhi, pagbati. So kanagisgot man ni siya og emotion igsoon, nagisgot man ni siya relationship between kang Saul og sa Ginoo. So ang translation dapat mabutang diri is pagbati. So nayon nga adunay dautan nga pagbati gikan kang Jehova nga nagsamo kaniya. Kikinsa may Dios malipay. Walay Diyos malipay kay gi-violate ni Saul ang usa ka balaod nga bag-o lang nako gibasa ganina katong Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 10 mga espiritista, mga mangutanahay sa mga patay, mga salamangkiro. So kana siya gidumtan sa Ginoo ningon nga death penalty manggani ang gipakanaog ana sa mga hari sa Israel igsoon kumusulod ta niya ng mga espiritism. So dinhi gipadayag sa Ginoo ang pagbati
sa Dios ngadto kang Saul. So ang word dinhi nga espiritu nagpasabot ni siya og emosyon, dili tong espiritu igsuon nga nay hunahuna og kasingihan, nay hunahuna og naay reasoning og naay decision. Dili na siya mao igsoon gikan sa Hebrew word nga ruach. Follow up igsoon. Wala na sumpay igsoon? So, bueno, kung wala na kay follow up, daghang salamat ning imong pagtampo usab igsuon nining kahaponon nga imong gigahin alang sa gitawag na tuog pangutana pastor. Okay? So niya dinhi si Marcos Irua Movera okay? Daghang salamat. Og manubag na sa taog balik sa atong gisgutan igsuon dinhi sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25. So mao na to akong giingon nga sa unang Korinto kung imong basahon ng hurot og context wa magisgot og baboy. Mismo pa ang tibuok nga balasahon sa Korinto. Bisag ipa bang ipaapil ang ikaduhang Korinto, walay topic diha nga gisgutan nga baboy. Naigisgutan kanunon, unang Korinto kapitulo 8, unang Korinto kapitulo 10, nagisgot og mga kanunon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Unya gibaligya sa mga baligyanan. Mao na context. Pero wa tay mabasa nga ang baboy na siya kay wala may kinaiya sa pagano nga nahisgutan ni sa Biblia. Gawas katong wala mahisgutan sa Biblia. Tanan nga nahisgutan sa Biblia igsoon, wala maghisgot nga ang mga hugaw nga mga butang mahalad. Wa tay mabasa di sa Biblia nga ang baboy gihalad. Wa tay mabasa sa Biblia nga ang iro gihalad. Naay mabasa sa Biblia nga gitawag nato og baka, kanding, na ay practices kaniadto during Paul's time dito sa Corinthians igsuon nga ang mga kanunon dili mga hugaw ang mga kanunon before na ila ibaligya sa merkado ilang ihalad sa mga Dios. So mo na igsuon nga nagingon si Paul nga gamiton nimo ang imong konsensya, no? Gamiton nimo ang imong kaisipan. Mo nagingon ni sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 25 atong balikon sa pagbasa aron inyo atong masabtan pagayo. Okay? Nagingon di kumaon ka mo bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyan sa mga kanunon. So bisan unsa basta kanunon. Unya, ningon din sa walay pagsusi mahitungod ni ini alang sa kaisipan. So gamiton nimo ang imong kaisipan igsuon, ang imong konsensya, ang imong nakatunan sa mga prinsipyo dinis bala ang kasulatan. Buino natay ikaduha nga caller atong dawaton ang duha ka ikaduha nga caller. Go ahead Igzon. Pasok Igzon. Yes, Pastor. Good morning. Okay, good morning. Agapay hapon. Okay, padayon Igzon. May hapon. Okay, unsa may imong pangutana? Para ko itong tanda ba, Pastor? Amang boy ato ang igsuon gikan sa Karaga. Okay. Kaya gipakitaan ko nun ni siya o manulunda. Okay. Niya, nanambal siya karong pastor. Pero gusto niya nga naagid siya sa simbahan. Tungod kay mag-devotional sila, agad sa kultito mo mando sa manulunda. Itugot ba niya sa ato, Pastor? Okay. Okay, daghang salamat niya na igsuon. So kibali nakakita siya og madulunda. Unsa man sa madulunda niya nakita? Ang katubay iyas Ginoo o ang malununda ang didto sa pikas? Igsuon nga ni kung ang Dios mo padala og usa ka mensahedor igsuon. Si for example na uban nga nagpatuo nga nakakitag manulunda unya gitawag sa Ginoo ingon nga propeta. Kung ang iya mensahe igsoon nakitaan sa balaang kasulatan, dili na tinuod igsoon ngano magpadala pa man ang Ginoo og propeta og manulunda nga ang iyang mensahe nara magyapos balaang kasulatan. So kung ang iyang mensahe igsoon na sa balaang kasulatan, ngano magpadala pa man ang Ginoo? Pwede na lang kamo ukab sa imong Biblia. Ikaduha pa, ingani nga punto. Now, kung panaglitan, nag-claim siya nga manambal siya, kana nga pagpanambal igsuon, muagi sa gitawag na tog test dinis balaan nga kasulatan. Basi unyag, pagpanambal igsuon na mga huyop-huyop, na mga yam-yam-yam-yam, uban pa nga mga pamaagi, kay dini magus balaan kasulatan igsuon, ang pagpanambal iagi magud og kining sakto nga mga procedure dinis balang kasulatan kay daghan ba gahimo og mga milagro. Okay? Kaning dinhidaan sa gitawag nato og mga kahibulungan nga gihimo. Permi ginato ni makot kining Mateo kapitulo 7:23 no? Na mga prinsipyo mga gihatag sa atoa nga matupad dinhi
nga daghan unya 22 daghan unya ang magaingon kanako Ginoo niya tung adlaw. Dili ba na naghimo kami mga propesiya tungod sa imong ngalan, na nagpanggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo og daghang milagro tungod sa imong ngalan, pahawa kamong mamumuhat og dautan. So ingani ako ikasuggest igsuon mo ni kinahanglan ang church mo obserbahan ang iyang gawi. Kay kininim gud sa Mateo Kapitulo 7, you shall know them sa unsa fruits. By their fruits you shall know them. No, mabaw animo na iban ba sa inyag ng wartarasad, di man tamo hukom igsuon, pero kinahanglan ang church board mo action niya na. Ang church board na masya kugalingon pang gobyerno lokal, idala ninyo sa church board inyong isgutan o kung unsa inyong makabot nga desisyon mo na inyong ipakanaog ingana nga mga punto igsuon. Daghan manggug kayo mga tao karon igsuon nga di na ta kabalo kung nagsulti sila tinuod og wala mo nga kinahanglan gyud adunay pag-obserbar sa balaan nga kasulatan. Ug ang finality sa gitawag nato og observation igsuon kining gitawag nato og Isaiah kapitulo 8 bersikulo 20 ato makita dinhi siya ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod kung sila dili man nagsulti ni ining pulunga sapagkat tinuod walay kabuntagon alang kanila. Daghang kay mga pagtutuo karon ay nadunggan namo dinhi dapit sa talakag gitawag niya nga gisugo ko niya sa Ginoo niya nagtagna-tagna niya napakyas pagud iyang pagtagna igsuon. Ingani mo gud igsuon kung manambal man lang adto na lang siya sa provincial hospital. Ano man? Naidaghan nagkasakit dito cancer, no? Niya kung makakita ta nga ayo to dito sa provincial hospital, labing mas maayo aron ma-prove niya nga gitawag siya sa Ginoo. Ngano manambal man siya mosulod sa atong simbahan, padtuan lang siya dito sa provincial hospital. Naidaghan masakiton dito patambala siya. Atong tan-awon kung kaya ba niya dito ang mga nag-stage 1 cancer, stage 2 nga cancer, stage 3 nga cancer. Mabita to nga akong gisulti dinhi sa ato broadcast labi na anang mga gitawag na itong born again, kung asa na siya nasakop sa pag-born again o Pentecostal, unya magwali sa mga plaza, unya mangayo kunog masakiton dito sa plaza. Ngano di na lang sila moadto dito sa provincial hospital na daghang kay mga kabus dito ay ka-afford, daghang cancer dito. Wala pa ko kakita igsunog magwawali dinhi sa nagwali sa plaza, unya moadto provincial hospital nga to ay mga terminal nga mga sakit dito. Wala pa. So magduda hinuuntat kung kinsay nanganha diya sa pulpito nya ilang giayo nga tumba, magduda na ta na kung sabo ba na o dili. Natay pagduda ha, kanang pagduda mawala na igsoon kung moadto sila provincial hospital na daghan na cancer dito. Nganon di man sila mangadto dito provincial hospital. So kana sang gipakitaan sa manulunda igsoon ako suggestion, padtuan na sa provincial hospital, ipaayo ang mga nagsakit dito cancer terminal stage 3, stage 4 uban pa nga mga balatian. So ingana lang ka simple igsoon kung panangita gisugo man siya sa gitawag natos Ginoo aron manambal. Bueno, daghang salamat igsoon kung napa kay follow up. Okay, betul. Ako ang manggonisiyan, ako manggonisiyan gipugnan nga dili di ko magpa-board. Actually, gidala na mo sa board, pero wala na ako siya ipa-upload sa board tungod kay una di man siya certificate. Pero ga-insist din siya tungod kay kinipulugod na panambal, manulunda ang nagtugan niya. Sa gusto siya nga anak di sa pulpito kay mao magikon idimando sa manulunga. So, kayo pa ang diba, pastor, na wala na ako ang gidala ka board. Ngano mo ato man siya pulpito nga na mga tao diya nga nagmasakiton, di man mo simba tungod kay nagbalatian man magpa-admit. Ngano mo ato sa pulpito nga gagasimba diya majority ana wala may gibati. Unsa may ang purpose? Kung gitawag siya sa manulunda aron sa pagpang-ayo, nasayop siya sa lugar iyang gianhaan. Kung gitawag siya sa manulunda aron pag-ayo, ang iyang adtuon ang hospital. Daghang mga balatian didto. Lisod man kayo nga wala ninyo mailhi unya mangayo sa panahon dito sa pulpito for what purpose? O lisod man kayo nga imong tuhuan ng tanan nga mga claim sa tao. Mao na nga akong gingon nga pwede dalon sa church board. Pero kung ikaw usa ka elder na nakay common sense, pwede na nimo himo nang imo nga katungod. Dili nimo pasakaon sa pulpito kay naman sa tay circular gikan sa conference nga dili ka pwede mo hatag sa pulpito nga wala nimo ili ang tao. Magdala-dala ron siya credential gikas manulunda. Lisod man na nimo matuhuan Igsoon. So, salamat Igsoon. Okay, pastor, salamat guys. Okay, daghan salamat usab sa imong pagtampo no. Na diri sunod na sa tang question diri nga atong basahon.
Okay, nag-ingon diri nga gikan kanil Mikabalo Silmaro sa Facebook. Paki-explain ang pastor diha sa Mateo 28:1 sa Greek duha di ay ang sabaton diri. Okay, nya. Sa Mateo 28:1 tama na ay duha ka word nga sabaton diha. Pero kung nagunahuna ang uban nga kanang isa ka sabaton mao nang Domingo, unya ang Domingo balaan di ay, ang Domingo gipahulayan di ay, ang Domingo gi panalanginan di ay sayop ka. Sa Greek word magudigson ingani pagasulti. Opsi di sabaton. Kanang word nga opsi meaning after or late, no? After the Sabbath. Opsi di sabaton. Te, ipipos ko si es mian sabaton. Kanang word nga mian sabaton igsuon. Kanang word nga mian that is feminine sa Greek. Unya ang sabaton that is neuter sa Greek. So dapat ang feminine ug ang neuter magkatakdo na sila kaysa sa balaod sa Greek igsoon dili pwede nga dili magkasinabot ang iyang kung feminine ang gisundan feminine. Muna nga kung imong tan-awon igsoon gi-insertan siya og day. Ang word nga day, ang Greek word is hemera. Walay himera diha pero gi-insert siya aron mo jive kay ang word nga day is feminine man unya ang mian is feminine so therefore nahimo siyang first day. Okay? First day of the week. Nganong nahimo siyang first day of the week kay ang word nga sabaton igsuon pareha sa word nga linggo. Kanang miyong kag linggo pwede one week na siya, pwede usab nga Sunday, di ba? Miyong kag isang linggo, di ba? Usa ka semana. Okay? Mayroon kag linggo, Domingo, Sunday. So duha yang kahulugan, week or gitawag nato og Sunday. So sa samang paagi kining word nga sabaton igsoon gitranslate usab sa word nga week. Pero way kalabutan sa gitawag og rest day, walay kalabutan sa gitawag og holiday, walay kalabutan sa gitawag nato og gi-bless na siya nga adlaw. So bisan pa man ang mga libro sa Roman Catholic igsoon, koy Roman Catholic Bible diri nga dala, mismo sila mo pamatuod nini igsoon. Wala man ay kalabutan sa gitawag nato ika-7th day. Ang sabaton igsoon nga gisgutan sa Biblia nga nag-refer usab sa adlaw nga igpapahulay, walay lain maura gyud ang Sabado, no? Dili Domingo. Ang Domingo igsoon na translate lang na siya sa gitawag nato og first day of the week. Bisag unsa nga Bible translation sa Catholic, no? New Jerusalem Bible ba, ang kanang sa Latin Vulgate ba, wala kay mabasa nga ang word diha nga gitawag nato og Sunday balaan na siya o gipahulayan na siya. So inga na lang kasimple igsoon ang gisgutan nato sa gitawag nato og Mateo 28:1 kanang gitawag og opsi di sabaton te ipipos ko si es mian sabaton. Mo na ang pagasulti sa Griego. Bino daghang salamat niya na igsoon ni mga pangutana. So kung na po may pangutana, please tawag mo nini ato nga programa kung namoy nalibgan sa pagtulunan sa Seventh Day Adventist. Okay? Nitay isa ka pangutana nini gikan sa 0926-836-0607. Pastor, ngano man nga sa unang panahon nga ang dili mo tahod sa adlang igpapahulay, ipapatay man sa Ginoo. Siya nag-ingon dili ka magpatay pero ipapatay man siya. Ngano karon sa panahon Kristyanismo dili man patyon ang dili mutuman sa adlaw nga igpapahulay. Okay? So arita sa word nga ipapatay. Alang sa mga theologian, kay ang mga theologian nagtuon magyud sa Hebrew o Griego, makasabot mo ni ani igsoon. Okay, makasabot mo ni. Pero alang sa mga layman, sunda lang ninyo o gilista lang ninyo. Kung gusto niyo i-research ninyo pagbalik, pangutana ba niyo sa mga theologian. Kanang word nga kill, tulo ka klase ang word nga kill sa Hebrew. Okay? Ang isa gitawag na tog ratchak. Ang isa gitawag na tog harag. Ang isa gitawag na tog muth. Naa na sila lain-lain nga kadagamitan igsoon. Kung mangutana ka about sa napulo kasugo ng you shall not kill, ang Hebrew nga pinulungan ana igsoon is ratchak. Meaning premeditated killing. Buino ato sang bugtuon kay naa may nanawag. Okay, atong dawaton ang atong ika-third caller. Go ahead. May hapon, Pastor. May hapon usab igsoon. Nakoy pangutana, Pastor. Ang kamusta may tamo, Pastor, ang ng special resurrection sa mga dautan sa second coming ba o sa third coming? Okay, ang gitawag nimong special resurrection? Oo, sa mga dautan. Sa dautan, walay lain nga gisulat sa balang kasulatan ng special resurrection kining sa Pinadayag Kapitulo 1 versikulo 7.
Okay? Niya dinhi sa Revelation chapter 1 verse 7 akong basahon igsoon nag-ingon diri. Uno city. Tanawa siya o malabot uban sa mga panod. Ug makita siya sa tanan mata, sa tanan na nagdughang kaniya, which means katong nagpatay kanya dito sa Calvary sa cross, dugay naman sa to sila nga matay. Ug ang tanan kabanayan sa yuta nagminatay tungod kaniya. So, ngani, sa word nga parousia, sa second coming of Jesus Christ, sa gitawag itong ikaduhang pag-ani, kaya ang primero niyang pag-ani, momotong gilangsang siya sa cross. Ang ikaduhang niyang pag-anhi igsuon, muna ang pagbanhaw sa mga matarong nga gisgutan sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16, nga kung tingugo na gani ang trompeta, ang nangamatay diha kang Kristo, muuna sa pagbamangon. Kanusa, sa iyang pagbalik. Now, sa iyang pagbalik, dinis pinaday Kapitulo 1, versikulo 7, naay gisgutan diri. Nga sa iyang pagbalik, tanang mata makakita. Okay? Unya, apil tong na nagdughang kaniya. Unsa ang pagkakita atong nagdughang kaniya kung wala to siyang mabanaw, no? Usa di siya ka-prove igsuon nga ang immortality of the soul nga concept o ang gitawag nato og kalayo nga walay pagkatapos, dili pa na siya karon ang pagka kining silot og wala siya gitawag natong immortality of the soul. Kaya naman, usa example ani pinaday Kapitulo 1, versikulo 7. Kaya gingon nga kung dito pa na sa impierno igsuon, kung ignon ta lang nga granted nga katong nagdugang ni Jesus Christ na impierno to sila kay sa inang kagipatay nila ang manluluwas. Unsay but pasabot? Tuwa na sa impierno. Unya nibalik pagid sa yuta. Unya gibanhaw ni Jesus Christ. Unya gimatay ra sa dayon. Makatawa ta sa theology igsuon ba? Ingani, ang tanan nga matay mga dautan o matarong napagid ni sa yuta. Nagpaabot sa pagbalik ni Jesus Christ. Ang matarong mo na pagbalong ng bangon ka igsoon kaysa mga dautan. Pero adunay gitawag natong special resurrection nga ang katong nagdughang kaniya dito sa cross mabanha usab sa pag-abot ni Jesus Christ. Pero igo lang to sila ipakita nga nibalik si Jesus Christ. Unya, mga matay ra to sila og balik igsoon. Dati mabasa ikaduhang Tesalonica og nasa tay mabasa sa pinadiyag Kapitulo 6, versikulo 14 ngadto 16. So nangamatay sila pagbalik igsoon. So mo ni ang giskutan nato og special resurrection. Gawas ko na kay follow up. Okay, salamat po, Dr. Wala na ilain? Wala na po, salamat kayo. Okay, daghang salamat usab sa imong pagpangutana, no. So daghang salamat. Okay. Napatay mga kuan dire, mga nanulod usab nga mga gikan sa Facebook ug ato nang i-receive unya ron tuod ato na silang pamasahon. So niya dinhi. Balik to, niningingon nga pagpatay. So tulo ka klase ang word kill, no. Usa ratchak, ang isa harag, ang usa moth. Okay? Ang ratchak mo na nasulat sa Hebrew word din sa Exodus Kapitulo 20, dili ka magpatay. Ug ang word nga ratchak idsoon, nag-ay konsepto nga premeditated killing. Meaning to say, imong ginuhuna nga imo siyang patyon. So mo na gitawag nato og kung sa ato pa nga legal term igsoon, murder. So may nga you shall not murder. Nay usa ka word igsoon nga gitawag natong harag. Ang konteksto ni ana nasa unang Samuel Kapitulo 10. Imo makita nga si Samuel ang mga hari kaniya to gisugo sa Dios nga lapat siya ang mga Pilistina, no. Nay mga sitwasyon igsuon nga gigukod pa gyud nila ang mga Philistines unya gipampatay. So gitawag na ison og kill in the context of war. Okay? So ang Hebrew word na is gitawag nato og harag. Nasa gitawag nato igsuon nga moth. Ang moth igsuon nga kill na konteksto nga gitawag nato og judgment, paghukom. Og tag-aw na to ang usa ka example dinhi kay nagisgot man sa adlong ipagpahulay. So ang atong ihatag nga example dinhi mahitungod usab sa gitawag nato og adlong igpapahulay. So naa sa Numeros Kapitulo 15, okay? Bersikulo 32 nagingon. Ug samtang ang mga anak sa Israel didto pa sa kamingawan, nakakaplag sila og usa ka tawo nga namunit og igsusudnod sa adlong igpapahulay. 35. Og si Jehova miingon kang Moses, ang tawo kinahanglan pagapatyon gayud. So kini siyang word igsoon gitawag sa Hebrew word og moth
may konteksto sa gitawag natong judgment. O sumon ko, ay ratsak, sa context sa premeditated killing, na gitawag natong harag, sa context of war, na gitawag natong moth. So sa ato pa, dili nimo maakusar ang pagbato nga harag to siya or premeditated. Dili nimo maakusar kay lahi man siyang Hebrew word nga gigamit. Whereas nga kini siyang harag gigamit in the context of war. So kining isa ka kill moth in the context of judgment. So kining namunit og mga kahoy during sa mga Israelites igsuon, tinuod gipatay to sila under sa command ni Jesus sa Dios, no? Mo ni giingon sa Numeros 15 nga patyon sila mo ni giingon ni Jehovah. Now kato igsuon nga pagpatay gitawag to siya og judgment. Now ingani kaniadto magud igsuon ang wilderness kay ang context aning Numbers chapter 15 panahon man is wilderness. Ang wilderness magud igsuon na sila gitawag og theocratic form of government. Kanang word theo o krasya. So theo means God. So government run by God. Ang Dios mao ang hari, mao ang Dios mao gadikta. Now pag-abot sa gitawag nato og nakasulod na sa yuta nga saad unya na ulipon sila sa mga Romanhon igsuon na wala tong gitawag niya tog theocratic form of government. Kay syempre na sila hari gikan sa kang David, hantod kang Solomon, hantod na bahin ang 12 ka tribo sa Israel na ay gidumalahan ni Rehoboam, na ay gidumalahan ni Jeroboam. Okay, boy na ato sa bugtong kay nibalik ang caller. Go ahead, caller. Kung ikatulong gubat sa kalibutan. Ikatulong gubat sa kalibutan, unsay pangutana ana? Mahitabo. Mahitabo ko ba? Mahitabo ba ang ikatulong gubat sa kalibutan? Ingan igsoon. Lisod kayo mo hatag og statement about ana kung nabay ikatulong gubat o wala bay ikatulong gubat. Pero nakabalo kita igsoon sa ikatulong gubat, destructive yung gina. Kay na gitawag natong intercontinental ballistic missiles igsoon nga mubungkag gid na og usa ka gamay nga nasod, mahurot gyud ang population niya na. Example yan katong Hiroshima ug Nagasaki. Usa lang to siya ka precision pero perting daghang patay. Nya grabe na bi ang technology karon. Nya imagine nimo pila ka buok ang ICBM sa US. Okay? Pila ka buok ICBM sa Russia. Pila ka buok ICBM sa China. Pila ka buok ICBM sa Korea. Pila ka buok ICBM sa France. Pila ka buok ICBM sa British. Pila ka buok ICBM sa Iraq, Iran, Iran ug uban pa. Unsa na may balikan sa Ginoo? Pero kung taga-taga usa ka bersikulo nga gisgutan, katapusan na lang bersikulo kay nisingis atong kauban nga 2 minutos na lang. Dinhi sa Pinadayag kapitulo 11, bersikulo 18. Ang kanasuran na nga pungot apan miabot ang imong kapungot og ang panahon sa alang sa pagpanghukom sa mga patay og alang sa pagpanghatag og ganti ngadto sa imong ulipon nga mga propeta og mga balaan og ang mga nagakahadlok sa imong ngalan nga mga dagko og gagmay og alang sa paglaglag sa mga magalaglag sa kalibutan. Laglagon ang magalaglag sa kalibutan. So before ni maguba ang kalibutan, kanang mga gaplano nga mo laglag sa kalibutan, laglagon na sa Ginoo. Minto si mo balik ang Ginoo. Imong imagine daghan baya sa pagbalik ni Ginoong Hesus, maabtan niya nga buhi. Maunsa man ang kalibutan kung maguba na ng kalibutan igsoon tungod sa mga ICBM. So may Third World War o wala, basta sa pagbalik ni Christ daghang pantaw nga maabtan niya igsoon mga buhi o patay, mga dautan og matarong daghan iya maabtan. Bueno, gusto ba ta kung mudugang niya na igsoon pero kay nakabsan na lagi ta sa atong panahon, dinila man sa Hope Channel Cagayan de Oro City, sa ngalan sa among station manager, Sir Jenster Calibod og sa among communication director Pastor Hisbon Buscato, kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon, siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamatuoran mauray angay nga mabuhi. Magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pakiguban, daghang salamat sa imong gugma. Daghang salamat sa imong panalangin, Lord, nalipay kami nga ikaw naghatag sa imong balang espiritu nga makahatag ka namo og kabaskog sa among nga kalag. Lord, ako nagaampo alang sa OFW sa tibok nga kalibutan, sa Middle East, sa Ireland, sa Europe, o sa ubang area sa US,
nga ikaw magapanalangin sa ilang kamot samtang sila nangabudlay aron usab mabuhi ang pamilya ug usab makasuporta sa imong buhat. Lord, panalangini kini nga buhat sa Hope Channel ilalom sa pagdula sa South Philippine Union Conference. Salamat ning tanan kay kini among gipangayo sa balaang ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience Is More than a state of being obedient. it is our Willful practice of obedience. conscious decision To obey policemen. To obey your and parents. teachers. It means submission To the rules. which are meant. To keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says We obey our grandparents, our older brother, Our people of authority, our our boss. parents, in the Lord. For this is That's right. Agay, murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town.
for more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed. We have serene and scenic landscapes. Thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. How can a person help their spouse get rid of a bad habit, he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation. It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are going to change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's going to be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work.
family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.